unsa ang gibuhat ni Satanas dinhi sa kalibutan. Mga higala, kung anaa si Satanas dinhi sa yuta, unsa man gyud ang iyang gibuhat? Nagpabilin lang ba siya nga walay gibuhat? O aktibo ba siya? Paminawa ang pasidaan sa Biblia sa unang Pedro 5 versikulo 8. Magmalinawon kamo sa huna-huna, managtukaw kamo, ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa liyon nga nagangulob, nga nangitag iyang matukob. Unsa may atong makita dinhi? Ang yawa wala nagpahulay, nagalibot-libot siya, o giunsa siya paghulagway, sama sa liyon nga nagangulob. Unsa may buot ipasabot ana? Ang liyon mangita gyud og tukbon, dili siya mohunong hangtod makakita siya og biktima. Mao pod si Satanas, nangita siya og malimbungan. Busa unsa ang iyang gibuhat dinhi sa kalibutan? Nagalimbong, nagadala siya og kasamo, og nangita siya og tukbonon. Mao nga ang Biblia nagaingon, managtukaw kamo. Pasabot niya na, magbantay kita, magmata sa espiritual, og dili magpahulog sa iyang mga limbong. Mga higala, usa ka seryoso kaayong pasidaan kini. Apan usab, usa kini kapahinumdom nga kinahanglan kita mag-andam og